Wala panumbalinga sa 196 ka mga pupil sa Sambulungan Elementary School nga sagad miyembro sa tribo sa Talaingod, Davao del Norte. Ang kainit sa panahon, dunay uban nga nakatinil pa nga milinya. Ka-excited sila nga masuot ang tsinelas nga gidalit sa Newsline Philippines o kinasingkasing nga gidawat ang gipanghatag nga tsinelas. Gitunulan usab sila og mga pagkaon. Usa sa mga nakadawat og nalipay ang pupil nga si Asing Tausan. Dako jud ang pasalamat nga natagan mig sinilas nga. Nalipay jud mi nga natagan mig sinilas. Ang inaud namo nga dagan pa ang matabangan ninyo nga mga bata. Nalipay kami kay nagi pumatag sa Newsline nga mga sinilas sa among mga bata. O daghan kayong salamat. Gawa sa tsinelas ug pagkaon, adunay gihatag nga mga pintura nga gamiton aron mapanindot ang ilang eskwelahan. Ang Sambulungan Elementary School nalakip sa Last Mile School program sa Department of Education. 7 ka mga sityo ang iakomodar sa Sambulungan Elementary School nga sagad sa mga pupil gikan sa mga lagyong dapit nga magbaktas pa aron lang makaeskwela. Mas nalipay si Rodel Fernandez, ang head teacher sa Sambulungan Elementary School, nga nakabato na og tsinelas ang mga bata. Dako kayo akong pagpasalamat nga once again ang Newsline ni reach out sa mga bata sa Sambulungan Elementary School. Usa kini ka nindot kayo og special nga experience para sa ilaha nga naay mga tao nga willing kay mutabang para sa ilaha kay kaniing ani nga mga panghitabo manggod panagsaon kay ni sa ilaha. Panagsaon kay ni sa ilaha niya. Ang atong mga bata mostly nagabaktas gikan sa nagkalahi-lahi nga sityo. Gitubag lang sa Newsline Philippines ang hangyo ni Fernandez nga matabangan ang ilang mga pupil sa ilang mga panginhanglanon. Gani kini nang ikaduhang higayon nga girombo sa news team ang lugar aron idalit ang mga gasa. Partners sa Newsline Philippines sa pagpanghatag og mga gamit sa mga pupil ang Davao Light and Power Company. Sangko sa langit ang gibating kalipay sa mga bata ug mga teachers sa Sambulungan Elementary School sa gidalit nga mga hinabang ngadto kanila. Naglaom sila nga dili kini ang ulahing higayon nga dunay pangdalit nga mga hinabang alang kanila nga susama niini. Gikan dinhi sa Talaingod sa Davao del Norte, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.